Bakit ba siya binasang ang mama? Bakit ba siya binasang ang mama? Bakit ba siya binasang ang mama? Binasang ang mama. Kaya ba siya ang sabi ng iba, masarap ang tahong? Ang sabi ko naman, kumpormi sa tahong. May tahong, tahongan, may tunay na tahong. Ang gusto kong tahong ay tahong sa yabong. Bakit ba siya binasang ang mama? Bakit ba siya binasang ang mama? Bakit ba siya binasang ang mama? Binasang ang mama. Kaya ba siya ang sabi ng iba, masarap ang mani? Ang sabi ko naman, kumpormi sa mani. May mani-manihan, may tunay na mani. Ang gusto kong mani, may butas sa gitna. Bakit ba siya binasang ang mama? Bakit ba siya binasang ang mama? Bakit ba siya binasang ang mama? Binasang ang mama. Kaya ba siya ang sabi ng iba, masarap ang bunay? Ang sabi ko naman, kumpormi sa bunay. May bunay, bunayan, may tunay na bunay. Ang gusto kong bunay ang bumibitay. Bakit ba siya binasang ang mama? Bakit ba siya binasang ang mama? Bakit ba siya binasang ang mama? Binasang ang mama. Kaya ba siya
matamis pagpuyan, bisan di insiplat puros kasangkayan. Aanhi-anhing ngagin kalipayan ni Rana, nay tatay pati kabuktuan. An iroy nga tuna matang ispagpuyan, bisan di insiplat puros kasangkayan. Aanhi-anhing pitngagin kalipayan ni Rana, nay tatay pati kabuktuan. Lugaring kay hiblong sa dughan bation, ining Pilipinas dayo-dayo ipon na ituna. Haakon na tauan haen daw anihing pit naging kalipayan. Lugaring kahit liblong sa dughan bation, inin Pilipinas dayo-dayo ripon na ituna. Aakon na tauan handa anhing pit ngagin kalipayan. Adlaw gabi nga akon pagsining ba, nga dire ka gudlahing gato sa iba. Kay kun ako haing yanan makadara, agudla pinalangga. Adlaw gabi nga akon pagsining ba, nga dire ka gudlahing gato sa iba. Kay kun ako haimyanan makadara, agudla pinaura. Ot-otingan, ot-otingan, ot-oting sugat san pag-ot-ot mo kagabi. Kay kung dire mo akyan na pag-ot-otan, ako nalang hahawasan.
ko kunhi ako anhi una nganhi ikaw in mahingat to sa iba ayaw gud ik sumat angin agihan ta nganayaw nyo pagsuga halimbawa hi ikaw anhi una nganhi ako an mahingat to sa iba ang nga tanan nga mga ginagihan ta iko igsusumat kanya ot-otingan, ot-otingan, ot-oti sugat san pag ot-ot mo kagabi kay kundire mo yan na pag ot-otan ako nalang kahawasan kay kundire mo yan na pag ot-otan ako nalang hahawasan. Bisan mo ako bayaan igbilin laan kabataan di tolakan daugangan kay maupay mag-ataman ugangan suru sirbi sirbi sinaglaw gabi kay marang kaugangan asawa ko liwan-liwan bisan mo ako bayan igbilin laan kabataan di tolakan daugangan kay maupay mag-ataman ugangan suru sirbi sirbi isin adlaw gabi kay marang kaugangan asawa ko liwan-liwan ayaw pagtapot san mga bulig-bulig nga si ako naglilimbong sa ing kayong hudgudla dinhi sa kalibutan an waray buhagin butang-butangan sayud an langit ngan mga kabitunan nga an pag-antos waray katapusan anakon dughan bisan pagabrihan waray ak maglimbong nga para sa imo di ka mararam nga ang sulod sa
minsan magiyaman, di sugat man sanam nga waray kahimo nga sa dangko astan. Sinisiti praran tinutuprahan nan harus uyagan. Mga imo iginsa, hay na daw, hay na daw. Ginlalauman ko sinhimpit, mga pag-antos sang gabi ug sa adlaw. Tikos sana kon panamili, tagud hibalik aton mga ginsad. Basitibwayan akon lawas, di na mag-antosan kahidlaw. Gugma nga imo iginsa, hay na daw, hay na daw. Ginlalauman ko sinhimpi, mga pag-antosan gabi ug sa adlaw. Tikos sana kon panamili, agud hibalik aton mga ginsad. Basitibwayan akon lawas, di na mag-antosan kahidlaw. Di balik kung sa kalibutan ikaw nag-usahan, waray na unta ako sa imo pagbabasulan. Karauta nga ikaw bulawan, animo ranggat santop sana kundukhan. Animo kaanyag daw bulan, tambalsan may ada kabiduan. Tikos sana kon panamili, agud hibalik aton mga ginsad. Basitibwayan akon lawas, di na mag-antos an kahidlaw. Di balikon sa kalibutan ikaw nag-usahan, waray na unta ako sa imo paglalauman. Karauta nga ikaw bulawan, an imo ranggat santop sana kundughan. An imo kaanyag daw bulan, tambalsan may ada kabiduan. An imo kaanyag daw bulan, tambalsan may ada kabiduan.